Ja mo nis mama, ja man nay kuha. Oh, dia oh. Pila nay kuha nimo suwaki? Kuan. Be. Tan bat guys, oh tanawan ninyo. Ana. Mo ni bat. Oh. You watch me beat it till I can't breathe. Shaking body onto my knees. Hello guys, good morning at karong adlaw. Sa rupit sa ha. Hello guys, good morning. Karong adlaw ay Domingo, dapit sa 31 na sa buwan sa kuan. Enero no. Karong adlaw kay mo tas kuan, kay manginhasta kay ang nabilitaan undan kayo og suwaki, undan buyag no. Wow. Kung dili undan di jud ta manginhas kay sayang ra man no. Anja mga pisa ta usa ta magto. Anja kaandam nas mamaag among ibawon. Mao ni among bawon no. Kani natay saging, anja nag-andam na pud si jag mga plato dadto para tundad-on kay adto na pud ta mga on kay lami ba ja ikaon sa dagat no kay kuan makaganag kaon ba di ba? Unja guys, abot na ta diri no sa hunasan. Ayan na anatas dagat. Tanawa ninyo, arang hunasan na. Nagauna na sila mama oh. Wag mga kauban. Ayan na. Nakaparat ran danhi guys kay arang inita. Oh no. Init pa pero okay lang kay vitamins pa man ni. Taman alas 8. Ya, alas 7:30 pa man. So napatay half hour. Kaya naman sila nga alas 8 ro kuno taman ang makakuha tag vitamin E sa saan natural vitamins ba. Tanawa ninyo. Parang inita. Yan na. Ito na sila oh. Guys. Ang alam medyo doon ipapanginhas kay kuan. Undan kunog suwaki. Ang suwaki ram pud among tujo dani kanang si urchins ba. Yan na. Kay kung di undan, di manginhas kay sayang man ikuha kung way unod, di ba? Mana kung undag suwaki, kuan. Pero way dahan kinhason, suwaki ra jud mong tujo dari. Kay undan. Diya guys, magsugod ng tag mangitag suwaki no. Amo sang gibilin dari among utang. Kay later among balikan kung makakuha namin. Yan na. Dari ra pud may nga spot mga on. Ana arang inita jud, guys. Ano? Alas 7:30 ara nita. Ja mo nis mama, ja man nay kuha. Oh, dia oh. Pila nay kuha nimo suwaki? Kuan. Be. Jo na ipa kay 2, 4, 6. madugay. Ja mo ni guys, yan na. Ja ag tubig kay kuan man. Clear man kadyo so makakita ta pinagi sa atong mata. Ja kung ang tubig is pause, kanang pause bitaw o mag zero visibility sa tubig mo na nga kung mangita tag mga sea urchins ato orang kapaon sa atong kuan tiil. Ana kung natay makapa nga sa atong tiil og gahi-gahi ana mao na. Pero pag careful ra man pod kay kung basin katong gahi-gahi lain na no. Sig makatunod tag kuan di mao. Dirihat. Ara inita lahi ra gahapon katong nangin na sila mama, di ba ba? Lahi ra gahapon kay kuan nagpanahon. 101 unja kuan dagom ba tabunan jud kuan adlaw pero karon murag mainit jud pero di mo pod kadyo mama kag init sakto ra pod kay buntag pa man alas 7:30 unja ni pag mo alas 8 jar mamaak na nig-init madagtom ta sayang atong kujik jar. Man lagi dar guys oh, dijang kuha. Imos. Ako wa pa bisag usa. Zero balance pa. Diyan mo na guys, nanatay nakit ang suwaki no. Nga na tanawa ninyo.
Yan na, man ay suwaki. O sea urchins. Yan na, dali ra jud makita. Ang suwaki kay kuan man. Kanang dili paus. Kanang clear ka jud tubig ba. Yan na. Yan na po tayo nakita ang bat guys. O tanawan ninyo. Yan na. Mo ni bat. O si cucumber. Yan na. Makaon ba ning bata ma? Kanang ikuan palapuan. Makaon din siya kung lapuan sa una. Pero kung i-direct, makilaw pod. Makilaw pod siya sukaan kaso di ko mukawon nga ni nga bat no kay dugay ko hilisan magsakit ang tiyan. Dara. Ngita pa ta. Ayan guys, maro gadyo ni kinabuhi na mo dari sa probinsya. Yan na, tinghunas, manginhas kay libre na sudan. Diba? Tanawan ninyo na swimming pool oh, nga ba. Sa bata pa mi hantod karon. Gusto mo maligo na swimming pool oh, gamay. Ha? Ana. Ara lingawa sa una guys, bata pa. Pero karon lingaw gyapon. Madyo ni kinabuhi na mo diri sa probinsya. Tinghunas, manginhas, kay libre na sudan. Diba ma? Nandiyan guys, tanawan ninyo, lahi po ni si Jangan. Agnganda ni ay kuan, bangas. Yan na, bangas ni mana? Yan na. Mo ni bangas guys. Kani si Ja. Pero makaon gyapon ni si Ja, pero wapo katilaw dan ni unsay lasa, pero makaon kuno si Ja, pero mas lamian jud kuan. Suwaki no. Napoy usang nga kuan, kanang taas ang tunok o tujum, matoy lami pod. Sakit to makatunok, pero lamian ni kaon. Mana? Ang klase dani nga makaon is kuan, suwaki, tujum, bangas o poki. Na poki katong green nga version sa suwaki. Ipakita na ninyo ang poki ada ka rin. Mo ni guys. Tanawa ninyo. Yan na. Tanawa. Makita ba? Mo ni poki guys. Kaniyo. Na. Yan na, mo ni poki version, green version sa suwaki. Yan na. Mo ni poki guys. Ayan, green version sa suwaki. Yan na, makaon pod ni galing kay kuan. Kanang blunt ijang kuan, lasa no, kanang tabang. Laing kadyo kanang okay raman siya pero tabang lagi. Lahi ra suwaki bata tamis. Unja man ni poki tawag namo dito sa kuan, Bisaya. Pero sa Tagalog, laing poki to. Lamian to. Few moments later. Unja guys, mao na ni among kuan kuha no sa first batch namong kuha. Ana mao ni. Tanawan ninyo. Ana daghan na. Daghan na ning makuan, makaon. Unja ta na poy second batch. Padong na to adto sila mama nangita pa. Ya. Ay kuwasang ko ano. Ina kumbat. Tanawan ninyo. Ito kumbat. Makilaw po ni Will. Makilaw na nga bat. Oh, Jerus. Yung pagumangko no. Relingawa. Liwangawan di dya. Nga mo guys. Na ato na ning sugdag. Ha. Sugdan na natong tata para kuan. Makakaon na ta. Kaya gutuman na kaadyo, wa koy pamahaw. Nagkape ra ba ko ganina. Ngano man? Di makaguban. Di ko na makaguban. Diyan ka na makaon na. Kani. Dili. Sani. Kuan ra dito, pwede ra to. Ibuwad. Yan na. Di dito makaon nga bat, guys. Pwede ra to ibuwad. I-dried cucumber para ibaligya, pwede ra to pero di dito makaon. Di makilaw. O kana ar ko ni makaon. Munang. Mo ni bat munang. Matoy bat munang. Di jaman mo ana oy. Mo ni guys, ako ano, tanawan ninyo. Para kaundan, paduod. Ani bali oy mali bala. Mo ni guys, ara kaundan. Mo na nanguha mig suwaki kay ara kaundan kadyo kung di undan di mi manguha. Sayang. Ana ato ning kuaon kani jang kuan green tanawan ninyo. Ngana ato ning kuaon kaning kuan kaninang green kay di man ni makaon i-discard na nato. Jag makaon kari na nga orange nga part. Wa
trabaho kung orange ba o yellow yung tanaw no. Sa tanaw na orange. Mo ni, mo dyan ni makaon. Diya guys, nahuman na rin yung tagtata no. Nakahuman na taghaha, jago ban. Makakita. Lang sila kuan pa. Naghinlo pas kuan ang tinataan. Tanawa. Pero ako nahuman na tagtata. Dugadja tanawag adlaw Arenita. Makapamahaw na jud Ano? mi. Nawa. Makapamahaw na mi kay here oh. Una ni mong kuan. So ice cream man. Yan na, hapit ko sa ice cream man. Masuwaki. Yan na, makapamahaw na gud may kay kuan. O jud may pamahaw nang apir ko. Bawo ni sila, namahaw naman siguro sila. Namahaw na muna. Pa. Wa pa dai pud. Mani ako. Nawa guys, mao ni. Bahog ras kanon. Ara lami ani. Binag magkinamo. Lami adyo ni kaos dagat, ipres kog hangin, kagana ba. Lahi ra gud kuan ba? Kaon sa Gapas. bay, lahi ra kaon sa bay ug daris dagat kay. Makagana jud daris dagat kaon ano na. Pres. Diya guys, nahuman na gud kog kaon no. Na at sila. Magbantay na Kamulo pang kaon. no? Dar busugan ako kay ara ka gana gud kog kaon diri sa dagat. Lahi ras kuan. Bye, di ba? Presko ka jud kuan. Sudan. Oh, kadadlaw kung hunas pero puupot. Unja guys, ani na ra matatama no. Salamat sa inyong pagtan-aw. Unja sa sunod na pod nga kuan. Vlog na to, dajo kalimot